So karon nya video mga sklog, subuhatan na to part 2 ato ang asking the strangers in public. So before nato sugdan, shout out din nila mga sklog. So shout out Modisto Calvo, shout out ni Pikot, shout out Bill Villapura, shout out Joe Asumo, shout out kang Gina Bicada Nadal, shout out Juan Armudja, shout out ni Madeline Ogaramos Urot, shout out ni Jumalin Carillo Loon, shout out ni Masukol Ninubin, shout out Jan Adrian Largado, shout out Lee Manuel A. Facultad, shout out kang Julian Pulusan, shout out ni Diana McCarthy. So shout out ninyo guys. Shout out ako. Katong wala pa ka-subscribe, so please me subscribe. Hit ang notification bell para ma-update mo sa mga kabuok. Manay dahan lang mga sklog. Ito na sa video. Takot na akong masugatan. Mga Oh, tama mo, okay ra ma'am. Nalang tami pangutana, doon ka question ma'am, bag okay ra nyo. Pang good vibes lang ma'am ba? Okay ra ninyo ma'am. So, mangutana ma'am. Asa rin, mas lami ma'am, ang red horse o ang cake ma'am? Dawag mo na. Pagwana na ma'am. First question na ma'am ba? Red horse or cake? Red horse? Red horse. Red horse, mas lami, red horse ma'am no? Pwede na. Aso, tig-inom gid ay. Pilig tig-inom-inom ma'am. Okay, so mas lami ang red horse ma'am no? Oh. Okay, so mas lami ang red horse ma'am no? Oh. Oh my God! Okay, so ari na tapusin na ta sa second question ma'am. Okay, so asa ide mas lami ma'am ang size o ang performance ma'am? Wa man ko kahibaw. Wa man ko kahibaw. Wa man ko kahibaw. Hoy! Kuya, next question. Ano? Galing ha? So, ikaw ma'am, asa yung mas fun? Mas lami ma'am, ang size o ang performance ma'am? Good vibes lang ma'am, wala lang Malaysia ma'am ba? Ano mo naman, pangkuhan lang ma'am ba? Mag ako ang pwede. Mag ako ang pwede. Mag ako ang pwede. Sana all. Arizma. Hindi totoo yan. Okay ma'am, okay ma'am. Pangutanan ko yan. Ako, thank you ma'am. Asa yan. Good vibes lang ma'am. May good dol, pwede istorbo nyo dol. Lala may pangutanan nyo dol ba? Okay ra dol. Istorbo pang good vibes lang dol ba? Tungot nami do ka pangutanan dol, okay ra dol. So, no. Kami dol ang kulapor ang fighter wine. Kulapo. Paano masabi? Tapos sulit kulapo dito dol. Mas lamig yung kulapo dol, pawas panuhod ba? Galing ha? Sorry na tas to ikaduha nga pangutana dol. No. Base sa yung experience dol ba, asa yung mas lami dol ang luwag ang hugot. Hugot. Ah, sarap. Mas lami. Ano na kayo? So, nag-experience naman na dun. Nakaingon mo mga mas laming hugot dun. Naka-experience na ko din. Matik na. Matik na kayo. So, selamat ya dul. Selamat ya dul. Selamat ya dul.
pangutana usan na ako'y pangutana ba? Nalo mo sa TV. Ako'y tulong ang question. Okay ra. Di apel mo na sa ibina po. Ako'y tulong ang question di abi. Question di abi. Question di abi. So, asa mas ako'y tulong ang question mo bi abi. Pwede na. Asay mas lami bi. Ang red doors. Ang red doors. Ang red doors. Sana all. Ang red doors ug ang kulapo. Siya! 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 Sana ulit kayo ba? Ulog di abab ni mo ini. Ulog di abab ni mo ini. Ulog di abab ni mo ini. Brad lah. So, Kaman! nakauman tas pero meron question mo ba? Siya day mas lami rin. Ang ikarang question be asay mas lami be ang size and performance. Pisting gatay. Pisting gatay. Pisting gatay. Sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko, nagbibiro lang naman ako eh. Pwede bot? Pwede bot? Oh my God! Ay. Nakasuwede ka na di. Hoy! Wala man! Hoy! Wala man! Hoy! Wala man! Paano masabi? Hoy! Kayo man magabot gud. Patay mo meron! Hoy! Patay ng nanay. Patay ng nanay. Ang ikatulong question be asay mas lami be ang luag ang hugot. Ang luwag mo daw ang hugot. Yatay, hindi mo mukha na kayo sa luwag mo hugot. Asa ka layo? Ika na lang, mo. Panya, Leng, dirty minded ka Leng. Luwag, hugot. Mas nito tang. Hugot na. Hugot na. Hugot na. Sarap. Pwede mo na ang puro. Eksperyensado gitu. Eksperyensado gitu, eksperyensado. Hoy! Kanang first question naman kanang asa may mas lamiim nun red doors o kanang kuan Jamaica. Hindi totoo yan. Ano nga pinagkalain mo? Si arin lang sa second question. Kanang asa may mas cheater ang laki o kamo mga girls? Lucky siyempre. Lucky siyempre. Lucky siyempre. Lucky siyempre. Paano masabi? Nga naman daw, explain daw. Sige daw. Ikaw miss. Kanang asay mas cheater ang laki o kamo mga babae? Lucky. Nga naman. Gichita na day ka. Di makontintog. Di makontintog. Di makontintog. Pwede na. Di makontintog. Di mo din. We sure eh. Basin ka mo mga girls, may cheater eh. Ay, ano po silang babae gulo cheater po. Adi ka cheater eh. Wala ko makontenta. Wala ko makontenta. Wala ko makontenta. Sana all. Wow. Cheater na siya. Ako ni gini. Asa ni? Ikaw miss, unsay masulti nimo? Wala eh, kasi anak na. Wala eh, kasi anak na. Wala eh, kasi anak. Huwag kayo iiyak. Ano ba sila bitaw? Sige, maarating. Salamat ah.